Job Kapitulo 2, si Job gisulayan na usab ni Satanas, usa ni ana kaadlaw, sa dihang ang mga langit nung binuhat miadto na usab sa Ginoo, miadto usab si Satanas. Ang Ginoo miingon kang Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Sa tibuok kalibutan walay sama kanya kamatarong ug wala gayoy ikasaway kanya. Nagsimba siya kanako ug naglikay sa daotan. Gihangyo mo ako nga tugotan ka sa pagpaantos kanya sa wala lamay kapasikaran apan nagmasinugtanon gihapon si Job. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo, panit sa panit. Walay dili ihatag sa tawo aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Apan pahamtangig sakit ang iyang lawas ug balikason kagayod niya. Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo apan ayaw lamang siya. Busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo ug gipaantos niya si Job sa makalilisang mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo. Unya milingkod si Job diha sa mga abo ug mikuha og tipak sa kulon aron ikagis sa iyang mga samad. Unya giingnan siya sa iyang asawa, magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Balikasa ang Dios og kamatay. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa, ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios ug maayong mga butang ug dili mga kadaot. Bisan pa niining tanan nga giyantos ni Job wala siya makapasipala sa Dios. Giduo si Job sa iyang mga higala, si Job may tulo ka higala, si Eliphaz nga taga Teman, si Bildad nga taga Shua ug si Sopar nga taga Naama. Sa pagkabalita nila mahitungod sa mga kadaot nga miabot kang Job, nangadto sila aron ubanan siya sa iyang kagulog sa pagdasig kanya. Layo pa gani sila nakita na nila si Job apan wala sila makaila kanya. Ug sa dihang nailhan na nila siya, nanghilak sila. Unya gigisin nila ang ilang bisti ug gibutangag abo ang ilang ulo tungod sa kasubo. Ug nanglingkod sila sa yuta, uban kanya sulod sa 7 ka adlaw ug 7 ka gabi. Wala sila'y tingog-tingog kay nakita man nila nga hilabihan gayod ang pag-antos ni Job.